Mobisita karong adlaw sa Eastern Visayas si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. alang sa tulog ka mga kalihukan karong gabi ug ugmang adlaw. Alang sa dugang detalye makauban nato live si Nico Serino gikan sa lungsod sa Santa Rita, lalawigan sa Samar. Nick. Yes, laning mga orasa nagpaabot ta sa formal nga pagsugod sa programa o pag-abot ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Unya niyang engagement dinhi sa probinsyalan kining lighting sa aesthetic project sa pamoso nga San Juanico Bridge nga makita sa akong likuran nga nagdugtong sa mga isla sa Leyte ug Samar. Sa Tacloban City, higpit ang seguridad nga gipatuman karong adlaw. Hingusgan ang deployment sa mga security personnel alang sa presidential visit. Gawa sa security measures, higpit sab ang pagpangandam sa kadalanan nga agian ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagkaduol sa San Juanico Bridge, nagkahigpit ang seguridad. Highlight sa aktibidad karong gabi ang opisyal nga pagpasiga sa aesthetic light and sound show sa pamosong Taytayan nga nagkonekta sa isla sa Leyte ug Samar. Sa aerial video nga kuha ni Denver Linares o gipost sa iyang social media account nga Samar Leyte aerial nga dry run sa miaging Hulyo 2 nagpakita sa kaanindot ug kamabulukon sa San Juanico Bridge. Ang proyekto nga mibalor og 80 milyones gipundohan sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority Contieza. 2018 pa naaprobahan ug 2019 nasugdan ang lighting project apan aminado mga opisyales nga nalangan tungod sa pandemya. Ang lighting karong taud-taud pangunahan sa presidente adto sa tunga sa Taytayan. Gilauman nga mas makapadasig pa sa aspeto sa turismo ang Taytayan nga may gitas-ong 2.16 kilometers nga usa na ka tourist attraction. Napahibaw na sa mga opisyales sa Eastern Visayas ang closure sa Taytayan sa trapiko sulod sa 20 minutos alang niining lighting. Nang hangyo sila og pagsabot sa publiko nga maapektuhan sa bugat nga trapiko apan gisaad nila nga dili kayo magdugay ang bridge closure. Samtang ning mga orasa ani akaron ang mga bisita sa venue sa program kauban ang presidente sa lungsod sa Santa Rita, Samar nga gikatakdang magsugod sa alas 6:30 sa gabi. Kining aktibidad karong gabi pasiuna lang sa duha ka adlaw nga kalihukan ni PBBM sa rehiyon kun diin siya lumad og garbo sa lugar kay ang iyang inahan nga si kanhi First Lady Imelda Romualdez Marcos lumad sab dinhi sa dapit. Ning mga higayunalan padung na magkilom-kilom dinhi sa atong nahimutangan maaninaw kaayo ang pamoso nga Taytayan gikan dinhi sa atong gibarugan gipaabot nato ang formal nga pagsugod sa programa ug ang lighting nga himuon sa presidente karong taud-taud diha mismo sa tunga-tunga gyud sa Taytayan. Atong nabantayan kaganiha nga medyo taas-taas ang dagan sa trapiko, mahunong man gyud, mahinay ang mga sakyanan gumikan sa ubay-ubay sab nga mga sakyanan sa mga VIPs ug mga dignitaries nga mutambong sa kalihukan karong gabi. Samtang ubang adlawalan tambong ang presidente sa 78th year sa kasumaran sa Leyte Golf Landing commemoration at himuon sa MacArthur Park sa lungsod sa Palo sa Leyte Province. Paghuman ini mula husab siya sa Ormoc City alang sa kasaulugan sa ilang 75th Charter Day anniversary. Mo kanang latest gikan dinhi sa Eastern Visayas. Lan? Salamat Nico Serino.